Mayong hapon nata karon sa merchandise hamutang sa San Francisco, Talibon, Bohol. And now we're going to conduct an interview, business interview to the owner of Zap. And now let's start the interview. Kung sugdan nato sa pangutana nga pwede ba nimo i-share gamay ang imong personal nga pasinatian o giunsa nimo pagsugod kang gusto nimo ma'am? Sa una kay ang customer sa akong bana kay kuan pa man siya kanang by lungsod pabitaw unya kanang kadugayan kay ang mga customer niya kay mangita man jud og physical store mo to nga kanang gitugot pud sa kayunan nga ang diri makaabang ni kanami kuan Unsay nakapadasig nimo sa pagsugod sa imong negosyo? kuan kanang unsay nga namin madasigon jud mi kay kanang bisan na rami diri wala mi sa merkado na rami diri sa mong barangay pero kanang malipay bitaw mi nga kanang makatabang pud mi pinaagi sa kanang among baligya barato ra gamay ra big markup tingan na unya mga napod jud koy quality ang mga baligya. Okay, sunod nga pangutana, iunsa nimo paghuna-huna sa imong produkto o serbisyo? Produkto kuan makaingon jud ko nga ang among produkto di kalidad siya unya barato ra gyud unya unsa tong ikaduha Serbisyo. serbisyo sa mga tao kuan kanang mga tuwa kay kanang moabi-abi ra sa ilaha mo promote sa kung kuan para pod kanang makapalit sila nya maadto na silang buy kay daghan man jud mga utana pud nila di sa kanang kapalit ana barato ra lagi. Sunod nga pangutana, nabay gayon nga nakaingon ka nga magnegosyo gyud ka. Wala jud sa una wala never ni abot sa akong kuan bitaw sir nga kanang makaingani mi makanegosyo mi kay 10 years man ko nga nagtrabaho niya abi jud na ho og kanang trabaho ra jud taman niya itugot man nga ngani Ano? Unsa ang pinaka dakong hagit sa pagsugod nimo? agit nga kanang kuan kuyawan ko ba og kanang mahalinan ba mi og di kay syempre narami diri sa barangay nga na diyan maligya ka nga kanang mabuhay pa dili gyud siya ingon nga katnan og kanang kuan bitaw promotion nga na like kanang nag-announce na nga na basta lahuag nahagit ko nga kanang murag na challenge po ko ba nga kanang mahalinan ba kami nga nara mi dire pagingana bitaw Unsa nimo pag-atubang ang problema sama sa kwarta o kompetensya? sa kwarta ko halin kanang ang naman jud nang gikuan ang say naara dili man ingon nga dako gamay na dili kita mag-matter kung ang kita sa isa ka adlaw dako ba or gamay nga na at least na unya sa kompetensya pod kuan salamat lang po kay nara mi diri sa baryo wala pa mi kompetensya jud na amay na ho ikabala ka kay sa diri sa mong lugar kami pa may naingani unya makaingon po ko nga sa narami dire mas barato mo compare ato sa merkado. Say nakatabang na misikat ang imong negosyo. Ang mga usa kanang ang mga customer namo nga maari dire nakatabang na sila kay makapalit sila magmarites man na sila dito silang mga kasilinginan mga anak nila nga hala na barato dito ana unya usa pa pod katong napod mi kauban nga nag-vlog pod sa among tindahan nga kanang nakuan jud siya kanang murag maputoy ikaduha nga nahimong nakatabang sa amo kay murag sikat bitaw o daghan ang moari nga la kita ko sa vlog ni kuan nga Ang panahon na liklit yun ang imong negosyo. example kanang nay situation nga na may mga mag-gift sila nga na ari sila diri mo palit ya sa mga birthday pud kay namo koy mga speaker Isang pinaiya o pangatasan ang importante sa negosyante. mabiyabihon sa customer una siya kuan sa nabatasan bitaw nga kanang ikaw jud ang mo kuan sa ilaha kay kung magpakuan-kuan pug ka di man sila ganahan mo balik nga na para sa wa jud ka na mabiyabihon sa mga customer niya
pwede ba mo hangyo ingana kay naman jud ingana aw ato kung pangyon ingana kanang sabot-sabot lang ba. Unsa nimo pagpatubang sa kapakyasan? Nabay himplok? Kiyasan pero kanang i-take ra to na mo nga kanang na-learn mi adto o learnings na mo ja padayon lang gihapon bisan napakyas padayon lang gud gihapon kay dili man gud sa kanang panahon na okay ang negosyo ingana basta kay padayon lang ang importante ani ang laho tayo naman jud. Di unsa nimo pagbalanse ang trabaho ug personal nga kinabuhi? Kanang murag medyo kuan pa mi karon kanang napasa kanang status nga murag adjustment kuan pa jud mi kay kanang murag huldi bedere nya musayo nagabi kuan na pod ingana sa alam kuan murag nabiyaan gyud ako ang kuan dito sa among balay pero mo lagi na panikamutan basin moabot ang mga panahon pa mga kuan na mahimong ma-balance ra gyud nako. Asa nimo makita ang imong negosyo sa sunod nga 5 ka tuig? Unsa na? Kuan kanang looking forward jud mi nga kani among negosyo modako ni siya nangandoy jud mi or nagampo pud mi sa Ginoo nga kanang moabot ng panahon itugot sa Ginoo mahimo ning nanay unit top dere sa amuang barangay. Sugod ninyo. Kami sugod ani gamay pa man ni siya pero dugutan. May na. Unsay imong tambag sa gustong magnegosyo? Dayon lang kay naram gyud na nato gyud nga kanang negosyo naman gyud na sa pangunahuna nga magnegosyo kung mauni mauna. Lisod man siya iniguna pero sa una ra jud na kung makasugod na ka dayon ra ana padayon ra jud kay mapakyas man gyud tay ana di ra gud ta mag-discourage ana padayon ra gyud ka. Salamat maka-anhi, maka-conduct ng interview sa inyo mga mamindot kayo nga business, affordable, mga barato nga business. Muna yung pasalamatan, manangunan sa Ginoo sa inyo.